Ino naman ka diri? Asa di ka? Pakilit ko ah. Tama ka diha. Yun sa nun eh. Ikaw din nagkuhan niya? Oo. Iya. Storya tao niya. Anya ang pantay. Pwede ba disturbo ka dali, ma'am? Ay, ikaw si Ma'am Ana? Yes. Gikan mi og digos, ma'am. Namo gipahatod diri nga TV. Wala. TV mo og TV. Ihatod na mo karon diri sunuha. Kasi inay naghatag regalo. Ah, regalo. Ang nga naman, kasi birthday day ron. Ay, man birthday ron? 66. Abasik pa regalo ni nga TV. Oh, nadri sa gawas, ma'am. Ha? Nagawas diri ikaw mag-receive ani? Oo, kaon daw diri. Ah, okay. Mo din birthday ron, timing nga ba? Wala mi kabalo, ma'am, basik ang digong. Kadukan si Digong. Ah, ay kaduwa ni mo si digong. Maya birthday. Wow. So na diha. Ano eh, payong? Asa man? Nadri, ma'am. Kinala pa i-receive nimo. Atira na. Bayo asa man? Ana, napa kay TV drop? Pila ka na? 40, ano 40? 42? Ah, 40. Dako bini nga TV, ma'am, naka-sealed pa. Wala gid, ma'am. Anila? Wala kay diha kung asa gikan. Sa Amerika basigatan siya naman sa mga anak. Murag nadyo kay ay idolo nga nindagang presidente ron ba? Kay nakapula man ka. Ah, si Bongbong. Bongbong jud ay. Support jud ay, support. Ah, sana all. So na di ma'am, tanaw na to kay ulan-ulan na ba? Kasi dili na mo na sikyat na. Ana diri mo gipahatod sa kuan, ma'am? Pero labisuris. Labisuris. Ana. Oh, labisuris, ma'am, ana. Dodo na lang dito. Ha? Ana ngiro. Utang lagi, ma'am, siya pa ba magbayad ani god? Bayaran pa daw niya karon. Oh. Dili mo daw bayad ani, si Odi. Si Odi di ay. Oo. Okay na. Sure ka? Wala ko ka. Ah, wala ka. Sige, tanaw na to. Bayaran mo daw. So ikaw jud magbayad ani di ay. Oh, namo po tay pirmahan god. Wala ko balugkinsan. Awa ka kabalo. Pila edad mo? 66. 66. Ah, sige. Tanaw na to, mama. Di ulan. Surprise! Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan. Digos Flower Shop, delivering happiness. Magpaila sa dami ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday, pinaagi aning sorpresa. So kinsa may hinala nimo nga naghatag ani? Ito sa Amerika, si Martin, si Joanny pa. So naay mensahe siya sa imuha pero nya na ako basahon. Namo koy happy birthday ma'am no? Ha? Kanta? Namo koy kanta nga birthday. Wala. Okay na. Na ba? Okay ra sa inyo ha? Wala ka dentist man. Okay. So kantahan sa kanamo happy birthday. Manganta sa ta. Kanta daw mo, panganta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle ma. Happy birthday. So na yung message ang nagpadala ma. Tao na po ha. So anak siya ma'am. Happy 66th birthday ma. Ingat kayo palagi dyan ni Papa.
I love you and I miss you. From starts with letter D. D. David, ako pala, David, may D. DC. Asa man yung partner, ma'am? Sa quiet, gikan. Nood dyan to ba? Kaya wala mo na inumduman. Nga mo nagpadala. Tama ko dyan siya, amiga mo, ari, diri daw. Ito, ito sa Kami sa kayo pasabot. Kami. Sorpresa. So, asa imong mga anak ko ba, ma? Uy, tawa ka, Toro, si Catherine. Si Daisy, salamat. Adigos, ma'am. Ilang Uy, kasi. dali mo dire. Daisy, Ali, ma'am. Tawagan sila ni Papang mo. Si Papang. Tawagan si Papang. Albert. Diri na niya ako. Anak, balik-balikan. Tapos pa pala sa Tawagan ko sila ni Papang. Para makanagingon. Sa ilang kami, klaro ba? Ito na po. Nagladok na. Lapu-lapu. Sige, ma'am. Ikaw na lang, ma'am, sa may birthday wish ni mo sa celebrant, ma'am. Ikaw, ma'am. Birthday wish ni mo, ma'am. Birthday wish ni mo sa celebrant. Hilti. Arang. Ayaw pa. Ansa pa? Sila ni Rapris yan. Sila Rapris. Kuan siya. Anyang mga pangandoy na tupad. Iso ni mo? Di gusto Ako lagi ka? taga di bago lang nini ako. Kaya nakita gani na post sa Facebook ni Disi. Oo, Katong gani. likit, ikaw nga likit Oo. deliver. Wala. Kay Disi man ibatog ko. Lapu-lapu. Super highway. Oh, kami Kanto to. lang, kanto. Kanang Bustamante. Bustamante. Ano kayo balay dito? Oras yung midapa rin yung Pagpapay kong pangkot ng mga liri mo sa dalangan. Si sir. So, sir, ikaw, sir, sa may birthday wish ni mo sa iyong Sa asawa, na sir. birthday wish. Kabati. Ay, Sa birthday wish daw ni mo. Ang kikan. Ayaw ko nga, wala gid siya nalipad sa akong birthday. O nagatang pagali siya panggasto. Magaling ko din na lang ako mag-birthday. Alit po hindi, mag-birthday niyo daw po. Pati kung kaya mag-birthday ko yun. Salamat po kayo ni Senga. Na-surprise ko mi ba nga naay sakyanan diri usama ni wala ka na TV daw. Wala ka ba na TV kinsa ba nang ako na ko si Maki na si Disney dai murag si Dima na Disney. Salamat kay Disney ha. Na surprise kay ko sa imo ba. Kansukan karon pa sa 66 birthday. Salamat kayo. Parang nasa abroad yun. Mauna na style ani. Kadua ko. Ikaw na. Ikaw, ma'am. Request na sa celebrant. Birthday wish ni mo, ma'am. Good health lang, good health. And ano, more birthday to come. Kato lang? Okay. Okay. Dapat po sa inyo, ma'am, sir. Sa inyo, malay pag ano to mga. Okay. Late ng paniod to. Oo, magkamanihan to ka. May problema. Rini lang isa. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon ang Digos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama.